Dayon nag-smile siya og nagtutok sa kuha while paduol nako sa iya. Nag-hi mi usag-usa. Ngayon si Ace, nga you look wonderful. Mitubag ko, ikaw pod, gwapo kayo ka karon. Late na bago na ko na-realize ang akong gistorya. Dili na pwede bawion. Ni-smile siya pag-ayo og miingon, nga thank you. Wala ko nag-expect na madungog na gikan sa muha. Ni-smile na lang ko kay basin unsa pa ako may istorya. Murag dili jud connected ako ang utok ug ako ang baba. Feeling nako ang heart ra nako ug mouth ang connected atong mga higayuna. Giabrihan ni Ace ang sakyanan. Tapad ko sa yaha sa driver's seat. Nag-thank you pod ko. Then nilingkod na siya sa driver's seat. Lutang jud kay ko atong mga panahona. Wala gani ko kaunahuna na kailangan day nako itawd ang seatbelt kaya si Ace na lang noon ang nikuha og nitaod sa kuha. Umingon ko nga ay thank you. Then ni-smile ra siya after niya pagtaon. My God, humot kayo siya. Wala na dyan ako napugngan ako ang kakilig. A feeling na ako, I slowly like him. Ako ang 16-year-old na heart na in love na jud for the first time. Mauto nga ng larga nami. Wala na mi sa dalan, nanguta na siya kung nikaon na ba ko. Mingon ko nga busog ko. Pero gigutom na gud ko ato sa tinuod lang. Ikaw ba naman ang atikihon og kakilig og kakulba? Di ba gutomon jud ka og taman? Nanghunong mi sa tubangan sa usa ka Chinese nga restaurant. Human gi-assist gihapon ko ni Ace pagkanaog. Gentleman jud kayo siya. Ambot na lang. Gi-assist nami sa waiter o gihatagan sa menu. Umingon si Ace nga pili lang heart kung unsa imuhang gusto kaunon. Mitubag ko nga ikaw na'y order. Dili ko kabalo. Wala biyay ing ani sa mo ang bukid. Di ni katawa ko. Ikitawa ra pod si Ace ug miingon nga here, I'll teach you. So nibalan siya og lingkod tapad sa kuha ug i-explain kung unsa pa tong mga klase-klase nga toppings o mga drinks. Seryoso biadjud ko guys kay wala man joy ingon ato sa mang bukid. Karinderya lang ang daghan sa mua na niluto na daan. Igo na lang kamo tudlo si mong gusto. Wala pud ka ideya sa mga lasa sa pagkaon na pinasosyalan ang luto kay mga basic lang na putahe ang akong nahibalan. After na ko gitudlo kong gusto, sa Ace na ang nag-order. While waiting for food, nagahilom pa mi og nibalik na siya sa opposite na lingkuranan. Nagtinanaway pa ming duha. Pero siya ang ni-break sa kahilom. Then mingon si Ace, nga abi na ako og dili ko nimo siputon karon. Mitubag ko, nga I have my words. Then nag-thank you si Ace. Then ako siyang gipangutana kung para mitubag si Ace, nga for being with me tonight. For giving me this chance to get closer to you. Mitubag ko, nga deal ni Ace. Mitubag si Ace, nga bisan pa, kung nangutana ko niya, why me? Mitubag si Ace, nga why not? Ug ako siyang giingnan, nga daghan man og mga babaeng ka-level nimo. Like mga dato. Unsa lang gud ko? Taga bukid o gikan lang sa pobre. Umitubag siya nga I like you for being you. Umitubag ko nga but I'm not the best for you. Mingon si Ace nga heart. Ever since the day that I saw you pagsakay nimo sa multicab, wala na ka mawala sa una-una. I tried so hard na makaduol sa moha, pero aloof ka. Until I get the chance last tournament. O ako siyang giingnan, nga Ace please, kung nag-trip lang ka sa kuha karon, ayaw na lang ipadayon. Mitubag si Ace, nga no, seryoso ko si mo heart. Just give me a chance to prove to you na seryoso ko. I will wait until the day you are willing to give your trust sa kuha. I'm not in a hurry.
Ug ako siyang giingnan nga layo manggod kayo tawag agwat Ace. Imposible jud kayo. Dili ko gusto na mosulod og relasyon na taman lang sa tunga-tunga. Ultimo lang ko Ace. Dili ta bagay. Mitubag siya nga wala ko gatan-aw sa estado sa tao heart. I will love a person for who they are and not for what they have. Let's take it slow. I am willing to wait for you. Seryoso jud kaayo iyang dagway while nag-eye to eye me. Pero dili gyapon mawala sa kung nahuna ang possibility na temporary person lang si Ace. Hangtod ni abot na amo ang order. Og nangaon na mi. Nagkwento lang si Ace about siyahang mga hilig. While ako kay naminaw lang og nagsigi og katawa siyahang mga kaagi. As in, dili yun siya boring kauban. Until sa wala na lang nako na malayan na ako na daipod ang nag-share sa ko ang mga stories. Naging palagay ako ang loob kay Ace. Interesado raman pod kaayo siya nga naminaw og daghan pa siya og mga additional na pangutana. Until nahuman na lang mi og kaon sa dessert. After a few minutes sa tambay, nang larga na mi. Next stop kay sa park. Paangat na ito ang araw sa city moong daghan kayo og peryahan. Halos gipandulaan na mo ang tanan. Apil atong pusil-pusil. Sharp shooter kay si Ace moong nakakuha mi og prize na teddy bear. Mo to ang first gift niya sa kuha. After sa mga games, nag-rides na pud mi. Naday ko'y fear sa heights moong pinugsanay pa mi ni Ace. Grabe ang pasalig ni Ace na dili lagi daw ko maunsa og kauban lagi daw nako siya. So nakasakay ra jud may kadugayan. Perte na akong syagit-syagit. Well, sa Ace, perting katawa sa akong reaction. Hangtod sa naging normal na akong feeling og na-enjoy na nako ang nagkadaiyang rides. Nay moments na nagunitanay mi og kamot. Nay usahay na makahag ko sa iya pero wala gud natuyo. After namo natuyok ang tanan, nilargo na mi og tambay dito sa seawall. Naglingkod pa mi diadto while gaatubang sa dagat. Kana bitawng kamo nagani ang magkauban. Kamo pa jud ang mag-istoryahan nay parte sa mga nahitabo. Nag-recaps lang sa moments pero perte gihapon namong bibuha. After dito naingon si Ace nga naa pa daw mi last na tuan. Pero ato na time wala na ko gibati og pangulba siya. He already earned my trust and respect. Sinibiyahe may pasaka sa bunton. Actually, wala pa ko idea kung asa may padulong. Kaya wala paliko na sweto sa syudad. Ug mingon si Ace, nga trust me. You will surely love it. Pagawas na mo sa sakyanan, dito na ko nakita ang kanindot sa view. Overlooking sa tibuok city. Ang kanindot sa lights ug ang kapresko sa hangin. Perfect jud kayo. Hilom raming duha ni Ace. Og taod-taod, ako anang gi-break ang silence. Nilingi ko siya, pero nagtan-aw na day siya sa kuha. Ug ako siyang giingnan nga thank you. Gikuha niya ako ang kamot ug iyahang gikisan. Ug mingon siya, you're always welcome. As in, grabe jud. Kung kabalo pa lang ko sa una na ingon ato di ay ang feeling kung makipag-date. Hagbay ra kong ga-date. Char, bitaw. Happy jud kayo ko. Overwhelmed kayo kong heart. Lahi ra gyud ang maka-date sa Ace. Pila pod mi ka minutes didto og gi-feel ang kahilom. Until around 9:30 PM na. Saka pa mi naka-decide og uli. Pero before mi nibalik sa sakyanan, nikalit lang og ingon si Ace. Nga heart, can I ask a favor? Nangutana ko unsa. Mitubag si Ace. Can I hug you for a minute? Ako na ang nidool sa iya og ni hug. Ako siyang giingnan na nga thank you Ace. Mitubag siya nga salamat heart. I am so happy tonight.
og nikis siya sa kuang buhok. Mga 1 minute jud na ingon ato me. Dungog pa nako ang beat siyang heart. Amazing kaayo kung unsa napakalma ni Ace ang ako ang aloof na heart. For the first time, I trusted a guy and my heart really knows the search is over. Halos mag 10 PM na may nakabalik sa boarding house. Very natural sa gestures ni Ace ang mag-abre sa sakyanan ug mutaod mutanggal sa seatbelts na ako. Pag naog na ako sa car, ako pa siyang gihagog usab and I said, "Thank you." He hugged me so tight as well og mingon siya. Nga how I wish dili na lang mahuman ang karon na gabi so we could spend more time. Huwag ako siyang gitubag. We still have a lot of time in coming days, Ace. Dinana siya. I'm just afraid, heart, that iwasan na pod ko nimo after this. Umingon ko, nga di ba niingon ka, nga we will take it slow, that you will earn my trust. Just do it. Huwag mintubag si Ace, nga I will, heart. I will. Thank you. Ug mas mihugot pa iyahang hug sa kuha. So ako siyang giingnan. So I need to go. Medyo late na. Ug nibuhi na ko. Dinmingon si Ace. Lagi. Late na. Sige, heart. Hulaton ti ka na makasulod sa gate. Ug ako siyang giingnan nga mag-amping ka pa uli, ha. Tubag si Ace. Nga yes, for you. Mas mag-amping ko for you, heart. Ambot ang mga linya ni Ace kay makamelt og heart. Samutan pa siyang smile na abot jud sa mata ang spark. Di smile ra ko og mingon. Sige na. I'll go ahead. See you tomorrow, Ace. Tawag si Ace. Okay, heart. See you. Thanks again. Ako siyang giingnan. Ako dapat ang magpasalamat. Tubag si Ace nga may pleasure, heart. Then ako siyang giingnan. Nga text me once nakaabot na kasinyo. Ni-smile siya pag-ayo og niingon. Nga okay, heart. I will. Pasulod daw ta ako, pero kalit kong gitawag ni Ace. And he handed me the stuffed toy. Nakalimtan day nako pagbitbit. Naa pa naman to'y sentimental value kay daog to sa iyahang pagka-sharpshooter. Then nag-smile ramin duha og nisulod nako sa gate. Gihulat po nako siya na makasulod sa car og nag-wave pa mi. Og nilarga na siya usa ko nilakaw padulong sa kuang room. Happy lang jud siguro kayo akong heart, murag feeling close na kayo ko kay Ace. Genuine man good ang mga gestures niya na any girl could look for sa isa ka ideal guy. After na ako mag-bath, nabasa na nako ang text ni Ace na nakaabot na siya. Still nagpasalamat lang gihapon sa chance lagi daw. Ako siyang itubag. You're welcome, Ace. Salamat po. And then we bid goodnight. Kinaugmaan, layo pa lang ko kay kita na kayo nako ang smile ni Charity. Mahat seat na pud ko panigurado. Moto, super excited siyang nangutana sa mga nahitabo. Napa siya'y nagdala ka og kondom. Buang-buang jud. Wala yun siya mahimutang sa lingkuranan oy. While gisulti nako siya ang mga nahitabo gikan sa pagsundo sa ko ni Ace hangtod sa paghatod pa uli. Then mingon si Charity, ngayon ato di ay makipag-date si Ace. Hays, daog jud kayo ka girl. Ikaw na jud. Sure na jud ang Ace of Heart fan club ani. Ako ang inyuhang #1 supporter. That day, gatoyok-toyok raman siya sa school og nananaw sa mga events. Then, nasabutan na pud namo na manggawas pagkaugma para sa deal na eat all you can og manimba mi after. So, adlaw na sa Domingo, nakita namin ni siya sa mall. Wala yun siya nahimutang. Og niana siya na wait lang daw kadali kay naa siya gihulat. Gipangutanan ako kung kinsa. Ana siya kaila daw niya. Kadali lang jud daw. Taod-taod pa,
Niabot na si Ace ug iyahang usa ka classmate na lalaki. Kyle ang pangalan. Katong sungugan kayo. Paglingi na ako kay siya kay dako kayo iyahang ngisi og naka-peace sign na siya. So gisabotage ko nilang tulo. Dito na nako nahibal-an na naga-text na dahil si Cha og si Kyle. Pasekretor kayo og labok bata. Mura na hinuon og nahimo nga double date. So nag-hi na mi so sag-usa. Dagko kay sila smile. Then mingon si Ace nga sorry late me. Kaganina pa mo. Mitubag ko nga baguhay pa lang. Then mingon si Kyle nga traffic manggod. Then mitubag si Charity nga no problem. Tara, kay gutom na ko. Then giatubang nako si Ace ug ako siyang giingnan. Wala ka nag-text na naa ka karon. Tubag si Ace nga surprise gani no. Tubag ko nga surprising jud. Then mingon si Kyle nga ayaw na siya away heart. Kami ni Charity ang nagplano. Gilingin ako si Cha. Kansyaw gihapon kayog no. Sa moto, naadto nami sa kananan. Lamian kay ilaha mga foods o grabe jud namo kabibo. Parihong si Aw si Kyle og Cha maong parison jud kayo sila. While kami ni Ace ang tigkatawa sila ang mga story o jokes. Si Ace ang nitap sa mga bills. Nag-insist ko na ako na kay di lagi to namo ni Cha. Pero wala dyan nisugot si Ace, siya dyan ang nibayad. After na mo nangaon, sunod na namog plano ang manimba. Pero since naidala na isa-isa na wheel si Ace o Kyle, nagbulag minit siya. Isabay ko ka Ace o si Cha kay Kyle. Gi-assist gihapon ko ni Ace pagsakay. Then siya lang gihapon ang nitaod sa ko ang seatbelt. While na namin sasakyanan, gipangutanan ako si Ace kung giunsa niya pagkabalo sa mo ang plano ni Cha. Namingon si Ace, kagabi ni text si Kyle na ako. Ingon siya na nakaplano daw mo manggawas ni Cha karon. Mitubag ko, then mitubag si Ace, nga ingon si Kyle na manabay daw me. Then mitubag ko, then wala ko ni mo pahibala. Then miingon siya, nga ana man na, para surprise. Then ako siyang giingnan, nga joiners kay kadong. Grabe niya katawa. Gumingon siya nga syempre, gusto ta ka makaupan. Mitubag ko, bitaoy, thank you. Actually, deal ni namo ni Cha. Na kung makadate ta ka sulod karon na semester, daw siya ug ako ang manlibre siya. Pero kung dili, siya ang manlibre na ako. Mingon si Ace, mao di ay. Mitubag ko, kay wala man ka nakig-cooperate. Gipildi manoon ko nimo sa championship. Migatawa si Ace ug maingon siya nga at least nakauban na ta ka. Wala ka nalipay. Ismile ra ko siya og mitubag. Nga I am so happy. Nalipay kay ko. Dayon nang abot na misa dakong simbahan. Sakto nga naay misa mga pila lang ka minuto. Yampon ako pag-ayo na i-guide unta ko sa Ginoo labi na sa pagpili sa lalaki. Labi na kay Ace. Halos gi-share na ako kay God kung unsa ko ka-happy na kauban ako sa Ace. Gitugyan ako sa Ginoo ang tanan pati ang ako ang pag-eskwela. After sa kong prayers nalingi ko kay Ace. Pero gatan-aw na day siya sa kuha. Then nag-smile rami. Gipatung-an day ming duha ni Cha ni Ace ug Kyle. Mahilom radyod si Charity sa sulod sa library ug sa simbahan. Formal kay siya. Napa-smile na lang ko huna-huna. After na mo dito nang laag na mi sa Crocodile Farm. Wala to sa plano. Idea ra to ni Kyle kay pareho man ming wala pa kasulod ni siya dito. Perte na mong bibuha dito nga nagtan-aw sa klase-klase na hayop. Bisa nami kahadlok mo gunit sa bitin, nakagunit jud kay gi-assist man ang mga partners. Puro lang may katawa og kulitan adto. Last stop na mo after sa Crocodile Farm kay sa dakong fruit stand sa city. Pareho ming tanan na mahilig sa durian mao nang unlimited mi og kaon. Puro lang gihapon pasiaw silang Kyle ug Cha. While kami ni Ace, tig pangatawa ra silang duha. Since doon lang sa wharf ang fruit stand, ni diretso na mi didto sa may seawall og nagpares-pares mi og lingkod didto. Nanami distansya sila hang Cha ug Kyle.
maong nagkaistorya namin ni Ace. Umingon ko niya, nga thank you Ace. Ni-smile siya og miingon, nga salamat pod heart. Ako siyang gingnan, nga lingaw kay ko karon. Tubag si Ace ug ako pod. Itubag ko, salamat kayo sa tanang libre. Napagastos pa hinuon mong duha ni Kyle. May na si Ace, nga wala to. Dili kabayaran ang kalipay na kauban mo. Tubag ko, nga hapit na mahuman ng semester. Ana si Ace, nga lagi. Dali ra kayo ang panahon. Mauli kasi niyo ha. Itubag ko go. Mingon si Ace, pero mo balik ka dire. Itubag ko go. Nangutana si Ace kung layo ba mo ah. Mitubag ko nga layo. Nangutana si Ace kung pila ka oras ang biyahe. Mitubag ko nga mga 2 hours and 30 minutes. Nangutana siya kung sa ginasakyan ako. Mitubag ko bus or van, then jeep, then single motor. Nangutana si Ace, kailangan jud ang 3 transfers. Mitubag ko go. Nangutana si Ace kung lisod ba ang dalan. Mitubag ko, dili, kay nakasimento naman. Nangutana siya kung sa'y naa dito, kanang naabay mga palengke. Mitubag ko nga wala. Mga 20 kilometers ang gilayon sa palengke dito sa lungsod. Barangay lang ang amuha. Dan nangutana pa si Ace, nga naay mga tuluganan dito, kanang hotel or inn. Mitubag ko, nga nasa lungsod, pero wala sa muang barangay. Taas pa kayo mong convo og daghan pa kay siya og pangutana about sa mong place. Data gathering na dito siya. After mga usa ka oras na mo nga date kuno hay dito, nakuli na mi kay gabi naman. Gikanya-kanya mi og hatod ni Ace og Kyle. Pag-abot sa tubangan sa gate sa boarding house, wala pa mi dayon nga naog ni Ace. Gigunita niya ako ang kamot, then iyahang gikisan. Umiyon sa Ace, nga thank you. Gitutukan lang na ako siya pag-ayo, waiting for him to say more. Pagmingon si Ace, nga unang kita pa lang na ako si Mohart. Nakuha na nimo ako ang atensyon. Dati dili ko motuog love at first sight. Not until I saw you. Your eyes, the shape of your face, your hair, everything about you. I really love it. Padayon ra ko nga naminaw sa iya while siya nagtutok gyapon sa kuha nga nag-smile. Gireminis niya katong first day nakita niya sa kuha. Padayon nag-ingon si Ace, the way you walk, the way you talk, the way you smile. Grabe ang dating nimo sa kuha heart. Ni-smile ra gihapon ko. Then mingon si Ace, nabalitaan na ako tong nahitabo sa inyo ni Steph. Nangutan ako asa ato. Mitubag siya, nga katong sa mango shake. Mingon ko, ay kato. Nagkatawa na lang ko naghinumdom. Mingon si Ace, pagkahapon ato, gisundan pataka pag uli nimo hangtod nakaabot ka dere. Ako ang nag-worry sa security nimo. Basin balusan ka ni Steph. So mao di ay nakabalo ka sa kuang address. Wala siya'y pangutalan ako kay Ace. So itubag siya nga oo. I knew Steph and what she's capable of. And I only want you to be safe. Mitubag kog thank you. And mitubag siya. I don't know why am I feeling this way. I've dated girls before but I was not happy as I am right now. Whenever I'm with you. Nagitanaw ra jud ko og naminaw ra ko niya. Mingon siya. At first, I thought na taken na ka kay ginadadma ko nimo. That's why I asked siya about your relationship status. But surprisingly, she told me
na no boyfriend since birth ka. Is it true? Itabag ko, what? Seriously? Nangutana ka siya and she told you that? Itabag si Ace, nga yes heart. Frustrated na ko to know more about you. I tried to get close to you pero ginadadmara ko nimo. And since si siya imuhang permi kauban, asayahan na lang ko ng utana. Nagkatawa na lang ko ako siyang giingnan. Grabe. Lakas sa makasabutahe ni si siya. Itabag sa Ace, nga I am thankful to her cause kung dili tungod niya, dili jud ko kaduol sa imuha. Ug akong giingnan si Ace, nga maghimo gani dato siya og fan club na Ace of Heart. Mikatawa siya og mingon. She's so jolly and I like her personality. Mitabag ko, yep, I like her too. Then mingon si Ace, nga about sa no boyfriend since birth. Is it true? Mitubag ko yes. Nangutana si Ace og why. Mitubag ko, nga I'm waiting for the real one. Mingon si Ace, I am real. I can be the one you are waiting for, heart. Ni-smile ra ko og mingon, nga you said, we will take it slow. Mitubag si Ace, yeah, right. Let's take it slow. But please don't close your heart for the possibility that I can be the one. Mitubag kog okay, Ace. Nangutana si Ace, can I hug you? Ako na ang nihag siya, ha? Then mingon siya, nga thank you, heart. Then ni-kiss siya sa kong forehead. Mitubag ko, nga you're always welcome, Ace. Salamat po. Mas gihigpitan pa niya ang paghag sa kuha. Then we said goodbye. Nigawa siya para abrihan ang sakyanan o gi-assist ko niya panahon. Then gihag ko niya og usap. Then mingon siya, see you tomorrow, heart. Mitubag ko, nga see you, Ace. Amping ka paguliha. I-text ko kung makaabot na ka sa inyo, ha. Mitubag si Ace, nga okay, heart. I will. Then gihulat ko niya na makasulod sa gate, usa siya ni balik og sakay sa sakyanan. Og nag-wave pa mi. Then nilarga na siya. Dayon bago na human ang semester, nagkandak pa silang Ace og tactical inspection. Tanang criminology students kay nag-formation sa ground. Army reservist day ni si Ace kay nag-officer daw siya sa ROTC at tung una maong pag-inspection, siya ang brigade commander. Siya ang nag-command the entire formation. Gwapo kay siya sa iyang type A nga uniform. As in, limpyo kay siya tan-awon na mura na jud og pulis. Gikilig-kilig tawon ko og taman while gatan-aw minit siya sila. Napa sila'y mga drill og daghan pang pasiklapan. Bida kay si Ace as in, pang officer kayo og tingog. After nila sa formation, nidiretso din sila ni Kyle sa mua. Dayon gi-congrats na mo sila kay maayo kay silang duha. Then nakikistorya ko kay Ace, well si Cha, kay Kyle. Then ako siyang giingnan, hawod kay kakaginina. Then ismile siya sa ako ag miingon, nga salamat, inspired. Then mitubag ko, nga unta dili ma-expire. Mitubag si Ace, nga never. Ako siyang gingnan, nga bagay kaayo sa imuhang uniform. Gwapo kay katanawon. Ni-smile ra siya, magmipadayon kog ingon, nga mauli na ko sa mua sa Sabado siguro. Matana si Ace, nga mobalik ka diba? Diri gihapon ka sa second sem. Mitubag ko go. Then mingon si Ace, nga hulaton ko niya. Ni-smile ra ko, mingon kog okay. Sumoto nga niuli ko sa mua. Nagatabang ko sa muang farm. Layo di ay ang muang balay ug ang farm ug ang shortcut kay dili accessible og motor. Kailangan na baktason. Ulan-ulan to og nauli ko kuyog ako ang papa. Ako ang suot kay jogging pants.
naka-fold taman sa tuhod, og nagsinglet. Kanang sa Red Cross pag mag-fun run. Nagtinil ko kay lapok man kaayo ang dalan og gibit-bit na ko akong tsinelas while sa pikas kamot kay nagunit ko og lagaraw. Perte pa jud na akong basaa kay gasigil lang gihapon og talisik. Pila pa lang to kadaysa nga sukad sa akong pag-uli ikan city na ako'y unexpected na bisita. Naglingkod sa terrace na nagtalikod. Perting kolbaan ako kay nakadungog ko sa iyang tingog. Naara di ay sa balay ako ang mama ato og siya ang kaistorya sa lalaki. Gipiyong-piyong panakaw kong mata kay base nag-imagine ako. Pero legit jud. Ace is in the house. As in grabe jud. Nitanaw ko sa kong papa na natingala pod sa bisita. Kumingon akong mama, ay, naa na dahi sila o. Dilingi si Ace sa mua ni papa, humanitindog. Miingon nga good afternoon sir. Then ibaw si Ace. Itubag lang po akong papa, ug mayong hapon. Then kapilila si Ace iyahang kaugalingon, ug gi-offer niya iyahang kamot. Ug gidawat po ni papa, ug mingon akong papa, nga Fred. Tawagan lang ko nga Tito Fred. Itubag si Ace, nga okay po Tito. Nanotan akong papa, unsay ato Ace? Then mitubag si Ace, nga mangayon ta kog permiso na mobisita kay Heart dito. Sincere kay ahang nawong nagatanaw sa akong papa. Dayon nilingi si papa sa kuha. Mingon si Ace, kung okay lang sa inyo hatito. Nya mura ra jud kog tuod sa kilid. Lupig pa siguro gihumol sa suka sa kaluspad nako. Dayon may gani na lang kay mi okay ra pud ako ang papa. Dayon gitawag ko ni Ace. Pero ako, nakatulala lang gihapon ko. Wala ko'y mahuna-hunaan na iistorya while gatanaw ko kay Ace. Mong gitawag ko sa kong mama, mong nangutan ako, naabot lagi ka dire. Ni-smile lang si Ace. Then miingon akong mama, nga pag-ilis sa mo dito ka. Diadto lang ko nakahinumdom na basa pamanday kayo ko. While naligo ko sa CR, wala jud ko nahimutang. Giyon sa napud niya pagkahibalo sa kong address. Nawala man ko kahinumdom nga ni-share ko maskin kay kinsa. Very unpredictable jud kayo sa Ace. Pero nakita man hinuon ako sa kong mama ug papa nga na-amazed sila kay Ace kay matinahuron og naay respeto. Pareho day nga teacher akong mama ug papa. Si papa kay English teacher sa high school ug si mama kay elementary teacher. Dili man pod hinuon sa wayunon ang mga balay kay presentable ug organized man. Two story, pero kahoy lang ang taas. Dili full file na semento. Ug naa sa taas ako ang kwarto. Human ako og ilis niadto ko sa kusina para moinom og tubig. Nakita na ko ang kadaghan sa pagkaon. Naay pizza, donuts, burger ug naay cake sa fridge. Naay lutuonon na spaghetti ug macaroni ug pang mango float. As in, kumpleto jud og sagol. Napoy daghan nga karne og isda. Then mga ricado. Kabalo ko na wala na malingki akong mama. Og si Ace lang ang posibleng nagdala ato tanan. Nakapanlingo na lang ko kay for sure dako siya og gasto ato tanan. Then iadto na ko sa T-race og giinan na ko siya. Daghan kay kagipamalit. Mura ka og magkumbira. Nakapangutkot ra siya sa iyang ulo. Og ingon siya, nga wala pa manggod ko kabalo kung unsa ang favorite ni mga kaunan. Mong namalit na lang ko sa posibleng magustuhan nimo. Napasmile na lang si mama og papa. Daniana si mama og papa nga mag-asikaso sa daw sila sa sulod, maong nabiyaan minila ni Ace sa terrace. Ug akong ginan si Ace, nga kuyaw kay ka. Layo kay ka og naabtan. Mitabag si Ace, if there's a will, there's a way heart. Nagipangutanan ako siya kung anong nakabalo siya sa kuang address. Then mitubag si Ace, nga gikuha na ako sa registrar. Mitubag ko, unsa? Bawal man na. Mitubag si Ace, I have my ways heart. I know someone inside the registrar's office. Hi, as usual. Connection. Huwag ako siyang ipangutana kung unsa ihang gisakyan. Tubag si Ace nga ihang sakyanan.
Then ako siyang ipangutana, maayo kay wala ka nasaag. Mitubag si Ace, nga nasaag gani ko kay nawala ang signal. Wala na nagamit ang Google Map. Maayo na lang kay na ako'y napangutana o gitudlo na sa pikas daw ang dalan nagian. Then mitubag ko kaya wala may signal dariya. Sa buntod dara ang naa. Mitubag si Ace, nga lagi, pero nakaabot man gihapon. Nakita gihapon tika. Then ako siyang ipangutana, nganong nianhi pa manggukad dari? Grabe, lakas ng loob ha. Mitubag siya, di ba niingon ko na let me earn your trust? So here I am, taking it slow. Ligawan sa nako imong parents. Huwag ako siyang giingnan. Ay, lahi rajod kayo guys. Mitubag siya, nga you are worth it with all of these efforts, heart. Mitubag ko nga naks. Pasalamat ka kay wala na suko ako ang parents. Mitubag sa Ace, maayo man akong intensyon sa mo. Garespeto gani ko sa ilaha. That's why I am here. Then mitubag ko, hi Ace. Tanungutan ako niya kung sa siyang orasan nabot. Mitubag sa Ace, nga around 2:30 siguro to. Mitubag ko, nga daghan pa jud kaayo ka og ipamalit. Dako na pod kay ka og gasto ana. Then mitubag siya, nga pagkaon man na heart. Okay ra nga makagasto. Og naingon biya nimo sa kuha na walay palengke diri sa dool. Daghan pa kay mi og nistoryahan about sa mga struggles niya para lang makaabot sa balay. Ang pagkasaag hantod nakasulod siya sa mong barangay. Niadto pa jud siya sa barangay hall para pangitaw ng purok namo. Mayo na lang gani kay naasa mo ang purok mismo ang barangay hall. So ang sunod niya nga pangutana daw kay asa ang balay namo. Ako ara ang pangalan ug apelyido iyang nibaluan. Motong gikuyugan daw siya sa CVO ug nihunong sila didto sa kalsada na duol sa mong balay. Ang amo ning balay kay ikaduhang lote gikan sa kalsada maong dili kasulod ang sakyanan. Sumodo to, kuyog sila sa CVO ug nangadto sa balay. Nagpaila siya sa akong mama og nananghid nga mobisita sa kuha. Pero giingnan siya sa akong mama na wala daw ko, pero muuli ra pagkahapon. Willing to wait man po daw sa Ace. Human siya nailhan, kapasalamat na siya sa CVO na naghatod niya. Then nananghid daw siya sa akong mama na naay kuhaon dito sa sakyanan. Mao na tong iyahang mga pinalit na daghan kayo. As in, natingala daw akong mama nga daghan kay siya og dala. Naingon ra siya na wala paligi daw siya kabalo sa akong paborito na kaunon, maong namalit na lang daw siya kutob sa mahuna-hunaan na pwede. To the highest level jud kayo ang confidence ni Ace. Maka-heart. Gismile ra jud ko na minaw niya. Overwhelming kayo. Bisan sa akong mga damgo, wala na ako naisip na mabot siya sa mga balay. While giistoryahanay may, kalit lang na siya niingon na kuyog daw mi sa sakyanan. Kaya na siya'y kuhaon. Moto na nanghid mi sa akong mama og nilakaw na dahil may padto siya sa sakyanan. Then gikuha niya sa backseat ang bouquet og teddy bear. Og ang usa ka box na chocolate. Dayon gitunol niya sa kuha. For you, heart. Then he handed me the flowers. Gidawat na ako pero wala ako katingo. Then mingon si Ace, nga I'll hold this first. Pasabot niya ang chocolate og teddy bear. Huwag ako siyang gignan, nga you never failed to make me fall for you. Nikatawa ra siya. Then mingon, well, that's the goal. To win your heart. To win you, heart. Ipasalamat ra ko ni Ace. Mitubag si Ace, you're always welcome, heart. Then namalik ni mi sa balay. Nag-blush ko pag-abot kaya nanungo akong mama while nag-smile ra po akong papa. Then nitabang na mi dito sa kusina. While ga-prepare mi sa panihapon, murag na interview sa Ace. Dito na nako nahibalaan ng about siyang family. Nasa US di ay iyang mama o nagtrabaho as surgeon. Then nasa Visayas siyang papa kay nag-manage yung maritime school nila dito. Kauban niya sa balay ang nani niya since young, sa kamaid ug ang family driver. They are like a family of lawyers and doctors gikan pa siyang lolo o lola maong naapod sila yung medical school.
Ang original owner sa ginaeskwelahan nako namo kay hang lolo na attorney o lola na doktor. Then 5 sila ka anak. Then sa 5 ka anak, iyahang papa lang ang lalaki. Then nag-inusarang anak karapod si Ace. Siya lang ang lalaki. In other words, si Ace lang ang bearer sa ilahang apelyido. After naman nakapanihapon ako na ang nanghugas sa kusina while si Ace kaistorya gyapon sa kumama ug papa sa terrace. Napesmay na lang ko nagunahon na kay daghan na pod kaayo ko og i-share kay Charity pagbalik niya sa klase. After nako didto, ni-join ako sila sa terrace. Pero pila lang pod ka minutes nanulod na silang mama ug papa kay nananaw og TV sa sala. Dayon naingnan na day si Ace sa mama ug papa na didto na lang matulog sa mua kay sa lungsod palagi ang in. Og layo pa kaayo kung muli siya. Pero kabalo mo kung unsa ang mas surprising, naka-ready na di ay si Ace og good for 3 days siyang gamit. Wala jud siya plano nga muli dayon. Kung ako siyang giingnan, wala ba may aircon dere. Electric fan lang. Nigatawa lang si Ace ug miingon, sige lang oy. Wala may problema na heart. Musugot ra gani ko og sa duyan kun nimo patulgon. Then ako siyang giingnan nga didto daw katulog sa kuwang kwarto. Then ako diri sa vacant na room sa ubos. Mitubag si Ace, hala, salamat. Pero basin dili ka komportable. May katawa kog mingon nga ako na hinuon ang dili komportable na ikaw ang sanay sa aircon na balay. Then mitubag si Ace nga anad na ko sa init heart. Pero maybe aming nga formation ng jogging. Kung mitubag ko nga sa bagay, moadto bi ako og bukid ugma. Then mayon si Ace nga mukuyog siya. Ug ako siyang giingnan nga daghan og lamok didto. Pero miingon ra siya sigila. Ako siyang giingnan nga layo ang among bukid. Musaka ka na og pagbuntod. Tabag si Ace nga sige lang. Nag-hiking man mi sa akong mga classmates usahay. Sanay nako nga gasaka og buntod. Ug ako siyang giingnan nga okay. Walay hilakay ha kung kapoyon. Then may katawa ko. So mo nga pagkaugma, gakuyog ni mintulos sa kong papa og si Ace. Gapink-pink ihang nawong while gipaningot pag-ayo nga gasaka sa buntod. High endurance man po dinoon si Ace. Wala man pod ni hilak. Pagabot sa area kay na-amaze kay siya sa mga tanong. Daghan man gud mi og prutas. Napoy pinyahan. Tungod lagi kay sa syudad nagdako, naigno nga makita og mga punuan siya. Then mayon si Ace, nga heart, mangita ko gihinog na pinya. Mitubag ko, magaras imong panit, hait biya kayo na og dahon, na ay gagmayng tunok. Pag si Ace, nga sige lang, maghinay-hinay lang ko. Then ako siyang ginan, nga pagtanaw si mong tumban ha, basi na ibitin. Excited jud kaayong nisimok si Ace dito sa pinyahan og lipay kaayo nga nakita og hinog. Kada kita niya kay manawag din sa kuha. Then her vision niya og i-wave na ipakita sa kuha. Basin daghan kay na imo ang gi-harvest ha. Magtagbaw jud ta og dalaan na unya inig uli. Then mitubag ra pod si Ace nga siya ra daw ang magdala. Moto nga padayon ra gihapon siya. 7 ka hinog iyang nakuha. After didto namutong nami. Unya pa gentleman lagi kayo. Siyang nag-abre sa butong. Kapila na niya gitadtad. Wala lang gihapon maabre. Halata jud kaayo na dili sanay og gadako sa syudad. Ako siyang gingnan, nga ako na be. Gimorder naman nimo na ang butong. Nikatawa ra siya. Ug miingon nga basin masamad ka heart. Mitubag ko, hi Ace. Nagdako ko dari sa bukid ug lagaraw ra ako ang partner. Ayaw ka balaka kay dili ko masamad. Mas ako pa'y mahadlok ana imuhang kamot. Nakapangot-kot lang siya sa iyang ulo ug nagkatawa. Pagkaabre sa butong kay nagkabulingit na ang pagol ug bunot kay gimorder na lagi og tama ni Ace. Perte namang pangatawa. Maong ako na lang jud ang nag-abre sa tanan. Naglibot-libot kami sa bukid ug nagadto mi sa kakawan. Murag ako ang tour guide with explanation pa sa kada makitaan. Daghan pud kaayo og pangutana si Ace parte sa process bago maging products. Then taod-taod lang kay natingala na lang ko nga nikalit ra na siya og syagit. Ug agay, ako siyang ipangutanag noon sa siya. Then miingon siya,
nga naay na maak sa kontil. Sakit kay heart. Sa moto nga pagtan-aw nako siyang gitumban kay daghan na kayo og hamantik. Ug ako siyang giingnan na nga ay sawa dira. Balay na sa hamantik imong natumban. Moto nga dali ra pud kay siya nakabalhin. Ug ako siyang giingnan na nga hamantik na kanang itom ong nadagkong amigas. Sakit kay mamaak no. Mitabag si Ace nga sakit gani kayo. Among gilantaw. Tulo jud kayo ihampaak na namula dayon og nanghupag. Pagka-sensitive na lang jud og panit oy. Naluoy ko nga nagkatawa sa iyang no. Ug ako siyang giingnan nga luoy ikaw no. Tabag si Ace nga langan sakit kayo. Naa di ay ingon ana di ay namigas. Tubag ko nga naoy daghan pa kayo ka og mailhan diri sa bukid. Sige lang, ipaila-ila ta ka sa klase-klaseng mananap diri. And then pertin ako katawa. Ako siyang giingnan nga kaluoy day ninyo mga nadagko sa syudad oy. Inig masaag mo sa bukid. Tubag si Ace nga bully kay kasakwa. May katawa ko og nagsorry ko niya. Kamingon si Ace, mong tudloi gani ko no para makabalopod ko. Ako siyang giingnan, ngano, ganahan pa day ka mo balik dere. Mitubag siya, nga ganahan pa. Kung musugot ka. Ug ako siyang giingnan, wala pa ka natagamana. Dan miingon siya, wala basta kauban ka. Tibay jud kaayo ni inyong Uncle Ace. Gusto pa jud ay nga mobalik sa bukid. So after ato giingnan nami sa kong papa, napaunahon na lang daw mi og uli ni Ace kay basin mo ulan ini kahapon. Nisugot ra pud mi. Unya kay daghan ligi ang na-harvest ni Ace na pinya, agwanta jud tawon mi og dala pa uli. Dili pa jud unta mosugot na magtunga mi og dala kay siya ra ligi daw. Nag-insist jud ko na kuha ang tulo og iyaha ang upat with threat pa to. Na if dili siya mosugot, dili na siya kabalik og laag sa mong bukid. Legit jud ay. Na pagkauban nimo ang special na tao sa mong kinabuhi, dili na nimo mabantayan ang mga nilabay na oras. Sige ra mi og pangatawa while kabaktas pa huli hangtod nakabot mi sa balay. Istorya pa nako sa akong mama kung giunsa pag murder ni Ace ang butong ug ang uban pang nahitabo dito sa bukid. Sige ra mi og pangatawang tulo kay perte na kong kansyaw kay Ace. Ibadlong nalanggod ko sa akong mama kay sungugan daw kayo ko. Pagagabi after dinner, na hot seat min duha ni Ace sa sala. Istorya mi sa akong mama ug papa. Muli naman gud si Ace pagkaugma sa buntag. Miyon akong papa, nga Ace, kami ni tita nimo nagsalig mi si mo. Wala mi sa syudad para mo bantay sa inyong duha ni Heart. Kabalo naman mo sa inyong limitasyon ug unsa ang dapat i-prioritize. Itubag si Ace nga yes tito. Miyon akong papa, nga dili mi mo babag sa inyo. Wala mi gabawal kay Heart na maguyabuyaw. As long as dili mapiktuhan niyang pag-eskwela. Then mingon akong papa, nga Heart, kabalo na kang wala mi lain ikabili ni mama nimo si muha, kundi ang edukasyon lang. Wala mi lain gipangandoy kundi ang makahuman ka. Pagtarong sa mong eskwela. Mitubag ko yes pa. Then mingon ako mama, nga edukasyon ra ang dili makawat sa inyo. Basta na mo'y saktong kahibalo, magpabili na sa inyo hangtod sangtod. Ayaw mo pagdali. Mga bata pa mong duha. Ayaw mo og sabay sa uso. Timan ininyo perme, na tagsaray agi sa kinabuhi. Walay undo button para iandan ang mga panghitabo once na itabo na. Maong maging responsable mo sa inyo ang mga desisyon. Then mingon akong papa, nga pasalamat mi Ace nga ni Ari Kadrio ug nangatubang sa mo. At least kabalo mi kung kinsa ang kauban ni Heart Perme. Maglao mi nga magpabilin imong respeto sa mo ug labi na kay Heart. Ug naginusara ra na siya sa mo. Ampingi siya sama sa pag-amping namo siya. Tabag si Ace, nga yes tito. Makasalig mo ana nako. Ingana kayo ang dagan sa istorya namong upat. Mura mi og naa sa guidance na Ace. Then after sa hot seat na nanghid si Ace na naikuha sa sakyanan. Pagbalik, nagdala na og gitara. Maong gabanding mi sa terrace ang nagatakanta. Hawad siya mo gitar og nindot pod kaayo og tingog. Old soul pod siya.
Kanang hilig sa mga karaan nga music mong nice kayo paminawon. In short, giharana ko ni Ace. Sumoto nga pagkaugma sa buntag mga around 8 a.m. after mamahaw. Mulargahay na si Ace. Nag-blush siya sa kumama og papa. Kapasalamat siya og taman sa mayong pagtagad namo siya ug naglaom na unta makabalik pa siya in the future. Then gihatod na nako siya sa iyang sakyanan. Mingon si Ace, nga hulaton ta ka sa city ha. Mitubag ko, nga okay. Mobalik na pod ko dito karong mga pila ka adlaw. Mingon si Ace, nga mamiss ta ka. Mitubag ko, nga I'll miss you too. Hinay lang pag-drive ha. Mitubag siya lagi. Huwag siyang giingnan, i-text ko pag maabot na dito. Kaya pasignalan ako akong phone sa buntod niyang hapon. Mitubag si Ace, nga okay heart. I will. Gihag pa ko ni Ace o gikisan sa agtang o nisulod na siya sa iyang sakyanan. Mingon si Ace, nga see you sa school. Gihag pa ko ni Ace o gikisan sa agtang o nisulod na siya sa sakyanan. Then nag-wave na mi og nilarga na siya. Pagbalik na ko sa balay, naay padugang pahinomdom ako ang mama og papa. Ngayon akong papa, nga heart. Dili mi babag kay Ace kay maayo man siya og kinaiya. Matinahuron, pero dato sila. Wala pa takabalo sa batasan sa iyang pamilya. Ngayon ako mama, nga ordinaryong tao ra ta heart, ug sila mga big time. Dili na mo malikayan ni Papa nimo na mabalaka tungod sa kalayo sa gap sa estado nato sa estado nila. Yun akong papa, maong magtarong kag eskwela aron mao ang mahimong biggest asset nimo pag-abot sa panahon. Timingon ako mama, permi kang magbilin-bilin para sa mong kaugalingon. Dili na mo gusto na masakitan ka. Ang fear nga nasa kong ginikanan kay maupod ang fear nga nasa kong kaugalingon. Dato silang Ace ug dili mi bagay. Sugod pa lang kabalo na ko anang among gap. Wala pa may kami ni Ace pero murag ato na time pa lang. Nasakitan ako. Does fairy tales exist in real life?